Mayong gabi sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo. And before pa kita magbuhat niini, mamalandong una kita sa hamubong pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Deuteronomy chapter 4 verse 32 hangtod sa 40. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan. Pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi. Sa wala pa kamo mga tawo ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tawo. Pangutana sa tibuok kalibutan kung sukad masukad may dako bang butang nga nahitabo o gikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo ingon sa inyong nadungog o buhi pabagihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha sa katawhan gikan sa usa ka nasod aron mahimong iyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo sa nga iniyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto, nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang ug sa gubat. Naghimo siyag mga milagro ug timailhan ug uban pang makalilisang nga mga butang. Gipakita kini kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron kamo masayod nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Gikan sa langit gipabati kamo niya sa iyang tingog aron kamo mapanto niya ug gipakita kamo sa iyang balaang kalayo ug nabati ninyo ang iyang tingog gikan sa taliwala sa kalayo. Ug tungod kay gimahal man niya ang inyong katigulangan, gipili niya ang ilang mga kaliwat ug pinaagi sa iyang gahom, gikuha kamo niya sa Ehipto. Giabog niya ang katawhan nga mas gamhanan pa kay kaninyo aron makasulod kamo ug ikahatag niya kaninyo ang yuta nga inyong panulundon. Busa hibaw-in ninyo niining adlaw ug itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak ug mabuhi kamo dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. May the Lord bless the short meditation of His word tonight. Kung kita mahimong manggialamon mga kaigsuunan, kinahanglang makat-on kita og review sa atong kinabuhi sa nangagi aron magiyahan kita sa kamulong nato nga pagkinabuhi ug sa atong future, sa atong kaugmaon. Isip mga tawo, syempre miagi kita sa pagkapuya, miagi kita sa pagkabata, kung nana kita sa edad, miagi kita sa kabatanunan, ug sa atong pagkapuya ug pagkabata murag gamay ra kay ta og mahinumduman. Pero sa kamulong nga panahon, kadtong aduna na kitay kalamdag mga kaigsuunan, doon na kitay daghang mahinumduman. So atong i-review atong kinabuhi aron atong mahibaw-an kung asa ta nasipyat, asa ta nahulog o giunsa ta pagluwas sa Ginoo, giunsa ta paggiya sa Ginoo ug pagtabang sa Ginoo. That is reviewing our life in the purpose of looking at the mighty hand of God, ang kaayo sa Dios. Isip makasasala kaniadto kung ikaw Kristohano na karon, isip makasasala kaniadto adunay mga panahon nga kita nagkinabuhi sa kasalanan, nagkinabuhi sa kalibutan, and then gitandog sa Ginoo ang atong kasing-kasing, gipakita niya ang atong pagkadautan, nahimo kitang concerned sa atong kalag ug miduol kita kang Kristo gumikan kay adunay nagpasabot kanato sa mensahe sa ebanghelyo. Now isip mga Kristohanon, atong mahinumduman kung unsa gayud ang okasyon sa atong conversion, atong mahinumduman ang mga gipangtudlo sa pulong sa Ginoo kanato pinaagi sa mga Bible study leaders, pinaagi sa mga pastors, ato pong mahinumduman ang mga temptasyon nga atong giatubang, ato pong mahinumduman ang atong mga struggles ug atong mahinumduman kung giunsa ta pagtabang sa Ginoo nga makasurvive. Ug ato pud usab nga i-review
Kung asa ta nahulog niadtong nangagi mga kaigsunan, gikalipay ba nato ang sala? Aduna ba kitay kalinaw bisag wala kitay piety, wala kitay pagkamainampuon, walay pagpamalandong sa pulong sa Ginoo? Or sa atong mga kahadlok o kabalaka aduna bay basihan ang atong mga kahadlok o kabalaka? Naminaw ba kita sa hunghong sa yawa? Ato pod nga i-inquire kung nahigugma ba kita sa kalibutan, unya atong gipadaplin ang kabubuton sa Ginoo. Atong i-inquire mga kaigsuunan kung ang Ginoo naundang ba sa iyang pagkamatinud-anon kanato. Aduna ba kitay pagpanginahanglanon nga wala tagbua sa Ginoo. Atong i-inquire kini diha sa atong mga kasinatian. Atong tan-awon kung dili ba matinud-anon ang atong buhi nga Dios. Ang pulong sa Ginoo namakak ba? Kinahanglan ato bangon nato kini sa tiunay gayud mga kaigsuunan. Si Satanas napamatud-an ba nga bakakon ang atong mga pagduda aduna bay basihan. So ato kining i-review sama sa giawhag ni Moses sa mga Israelites nga i-review ninyo kung duna pa bay laing Dios. I-review kinsa pa ba ang Dios nga nagluwas sa gamay ra nga katawhan unya nagmalampuson ang mga linuwas niya batok sa mga dagkong kanasuran. So kung atong i-review ang atong kinabuhi mga kaigsuunan, makatabang gayod kini kanato atong makita sa tiunay gayod nga atong Dios matinud-anon nga kun dunay tay mga struggles in the past, kung dunay mga consequences sa atong mga aksyon kadto gumikan kay misupa kita sa sugo sa Ginoo kay bisag kanusa sukad masukad ang Ginoo wala gyud siya nagpasagad kanato, nagpabilin siyang matinud-anon. Daghan kayong mga panghitabo sa nangagi nga maalaot unta kita pero ang Ginoo padayon nga nagatiman kanato ug nagsapupo kanato. Ang benefit kung atong i-review ang atong kinabuhi is that makita gayud nato ang kamot sa Dios, atong dayigon ang Dios. Kung iphon nato ang atong panalangin, i-recall nato, makita nato nga wa gyud ay basihan ang atong mga pagduda because looking back dili gyud ta makapasumangil sa Dios nga iya tang gipasagdahan. So let us develop that exercise, and in doing so atong dayigon ang atong Ginoo unya maaghat usab kita nga musalig kaniya alang sa atong kaugmaon ug musangpit kaniya ug muyangungo lamang kaniya gumikan kay siya nga nagluwas kanato sa nangagi, matinud-anon nga mutabang kanato sa atong kamulong nga kinabuhi ug matinud-anon usab nga mugiya kanato hangtod sa katapusang yugto sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Sa atong mga pag-ampo karon sa prayer meeting, atong hatagan og higayon ang pag-review sa nangagi aron ato kining ikapasalamat sa Ginoo, aron mahimo usab kining basihan nato nga mudangop pagayod sa Ginoo gumikan kay matinud-anon gayod siya. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa sa reminder nga i-review namo ang nangagi aron amo kang madayig, amo kang masimba, aron ma-encourage kami ug mo samot pagayod kami ug yangungo kanimo ug salig kanimo ug sangpit kanimo o Dios. Gumikan kay sukad masukad, wala gayud ikaw nagpasagad kanamo. Salamat o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.